Unsaon di ay nato pagsukod ang pagkarelihiyoso sa usa ka tawo. Gusto man kitang naisugdanan kalingaw, apan ang atong sukdon karong panahona, unsaon man nato pagsukod nga makaingon ta sa atong kaugalingon nga kita usa ka relihiyoso nga tawo. Tungod ba kay sige kitag simba o makaingon na kita nga kita usa ka Katoliko nga relihiyoso? Usahay mao man itong buhaton. Tungod kay nagsimba ta kanunay, makaingon na dayon ta relihiyoso lagi na siya. Adunay usa ka istorya kabahin ni sa usa ka inila kaayo kuno nga snatcher didto sa Manila. Kini maong snatcher grabe yung pag-iitana. Apan aduna siya debosyon ngadto sa Nazareno. Human kini siya maka-snatch, mag-ampo dayon ni siya dito sa Quiapo. Usa kuno kaadlaw ni ana, naka-snatch siya og cellphone. Ug miingon kuno ngadto miluhod atubangan sa Nazareno. Ang maong snatcher ug miingon, Ginoo, salamat gyud kaayo. Kay imo kong gihatagan og abtik kayo mga mata. Tanawa, nakakuha gyud ko nini maong latest nga cellphone. Daghan gyud kayong salamat, Ginoo. Ug sa kalit lang sa kahilom, aduna kuno tingog nga nagkanayon, swerte gyud ka kaayo diri. Swerte gyud ka. Lingi-lingi siya o may tao, muros, lakaw. Pagkaugma na pod, nangisnatch na po ning maong snatcher, nga maong si Jerry. Gukod kuno ni sila sa pulis, apan wa man kaapas ang pulis. Murang dito na pod siya padong sa Quiapo. Nagluhod na pod siya atubangan sa Nazareno. Ug miingon na pod siya, Ginoo, salamat kaayo kay imo kong gihatagan og lig-on kaayong mga tiil. Wa gyud intawon ko maapsi sa pulis nga nagukod kanako. Diha na po'y tingog nga nagkanayon, swerte ka kaayo diri, swerte ka. Ug nangutana na gyud kuno si Jerry atubangan sa Nazareno, miingon, Ginoo, ikaw ba nang miingon kanako nga swerte ko? Ug miingon pud kuno ang Ginoo, oo ako. Swerte kay ka, kay kining akong gilukdo nga kuros perting bugata. Kay kung dili pa ni siya bugat, tugay ra gyud ka na kung gisalibay kagwanga ka. Nagsuon ko na ni Kristo, basin baya ang atong pagkakatoliko, nagabase ra sa ritual, pagsimba, o mga pagampo. Ug tungod kay mao man ni atong paglantaw nga Katoliko ta, gumikan kay ana ay ritual, ana ang pagsimba ug ana ang pagampo, makaingon na dayon ta nga relihiyoso o relihiyosa ta. So tiyan ta mo sa tinud-anay, importante ang magdebosyon, magrosaryo, o buuban tag prosesyon, magdagko tag mga kandila, apan ang mas importante o ang hagit sa atong Ginoong Jesucristo karon sa ato ang ebanghelyo mao nga ang atong Ginoong Jesucristo nagtan-aw kanunay kung unsay naa sa sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Usahay ra ba kay atong ipakita nga mga maayo tang tao tungod kay sige tagsimba, sige tagrosaryo, tag-as kaayong mga litanya sa mga santos sa atong gihimo. Apan timan-i nga ang importante alang sa Dios mao kung unsay sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Basin baya taas kaayo ang litanya sa mga santos nga atong pagalitukon sa panahon nga kita mag-ampo, apan ang pirming manggawas sa atong baba-human sa atong mga pag-ampo mao ang pagpamalikas o ang pagpanggimo. Daghantaan ni luhod lagi ta atubangan sa mga santos, taas kaayong litanya nga atong pagahimuon, apan human atong ampo kumusta man unsa may manggawas sa atong tagsa-tagsa ka mga baba, pamalikas ug ang pagpanggimo.
Sunod, sige tag simba apan ang manggawas sa atong mga baba makadaot sa atong isig katao. Human untag simba expected na nga nakadungog utag maayong pulong ebanghelyo. Pero nga naman nga human natong simba ang manggawas sa atong mga baba ang makadaot man sa atong isig katao ug dili man ang mga maayong pulong nga atong nadungog diha sa ebanghelyo. Matupad sa atong Ginoong Jesucristo, ang makahugaw sa tao dili katong musulod siyang baba, kundili ang makahugaw sa tao mao ang mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang huna-huna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw. Kung balikon ha, importante kaayo na natong mga Katoliko nga magdebosyon ta. Importante kaayo nato ng mga Katoliko nga musimba ta matag adlaw. Importante kaayo na nato mga Katoliko nga muuban tag prosesyon. Magdagkot tag mga kandila. Apan ang mas importante ug hagit nato karong panahon na, kung kining atong pagdebosyon, pagampo, pagsimba, pagubag prosesyon, nakahatag ba kini kanato o nakaayo ba ka ni sa atong pagsatag sa mga kasing-kasing? Akong balikon, ang importante alang sa Ginoo kung unsa ang atong kasing-kasing ug unsay manggawas sa atong mga baba. Nindot unta no, nga humanta mo simba, humanta magrosaryo, humanta maglitanya, o taas kaayo ang manggawas unta sa atong mga baba, dili na pamalikas kundi mauna ang mga maayong pulong gikan sa Dios. Ang manggawas unta sa atong mga baba dili na unta makadaot sa atong isig katao kundi kadto ng mga makaayo sa iyang kaugalingon mismo. Palihog manindog ang tanan.